Ayaw niya hilabde ako mga anak! Naanak ko! Pa! Tamong tanan! Nganong wan nyo gipakaon akong mga anak? Wala man gani may kaon, sila na baka ang pagkaon. Ang kwarta ang bina para makasuyop na me. Wala ko'y kaya ninyo kay tulo mo ako ra isa. Hulata ko ninyo. Buhi me! Dili, kung walay kwarta nga mo abot ring dapita, di mo kabuhi. Sige, katawa-tawa mo ron, pero magmahay mo. Pusilon, tamo? Sige lang, kay wa mo kabalo kung kinsa inyong gikalaban. Bisa pagtawgo ninyo si Satanas, wala mi nahadlok. Kay kami ang Team Suyop. Suyop, suyop, suyop. Boss, mag-igma ta boss, basig mo abot to sila karon. Ayaw mo kahadlok! Isang putok, 2 ibon. Kamong duha, ay mo sigig palabig langas, kay para di mo masampulan. Naaragin sila oh. Paminan ako, di ako ni makayag ako ra isa. Na ako'y nasimutan. Asa ka nalibang? Sa lugar na wala ka. Pusilunti ka! Ay boss, di ta mag-inunayay. Nganong mag-unay mata, nga kinay man atong tuyo. Kamong duha, unsa to oras sa mo anhin yung papa? Kay dito mo abot, kabalo na mo sa inyong dangatan. Ayaw niya hilabde ako mga anak! Naanak ko. Pa! Mga anak, ayaw mo kabalaka. Nana si Papa. Ang kwarta, dala nimo. Pa, tabangi mi pa! Luhoy kayo mi pa! Wa may nilagi pa kaon! Tamong tanan! Nganong wan nyo gipakaon akong mga anak? Wala man gani may kaon, sila na baka ang pagkaon. Ang kwarta ang bina para makasuyop na me. Suyop! Mga bangag din yung mga tawhanan, di ba? Ang sama ni mo gusto, sabay ta. Wala ko'y kaya ninyo kay tulo mo ako ra isa. Hulata ko ninyo. Ay mo balik ko. Tugatugag sulong, way dala. Di ko sila makaya. Kinahanglan ako ang tabag ni Darna. Darna! Asa ka? Patutuya, na anak ko. Kisa ba kayo si Darna? Ako si Darna. Unsay tuyo ni mo nako? Tabangi ko. Ako mga anak. Hostage ito. Wala problema. Ako rin bahala nila. Sabi ni Darna ha to. Mga magpingwin. Saman, di ka mauban? Sige, tara. Darna, tuwa na sila. Muna sila? Nakalaban naman ako na sila sa una. Salig ko ni mo, Darna. Maluoy ka. Ako mga anak luwasa. Ay kabalaka, ako'y bahala ni. Lagi powers, Darna, bay. Ako si Darna. Huwag mo kailan ako? Ganong lago naman na yung pante kaysa sa mong short. Uy, bugo. Millennials taron. Millennials, imong naong? Putek kamay, nawala. Darna! Ang bato! Ano na ulahimang ka? Nagrebak pamanggod ko?